105. Salmo 119, versikulo 11, o Salmo 119, versikulo 105. Itong unahon pagbasa, 119 verse 11. Andam na ba ang tanan, mga igsoon? Ako ning basahon sa dayag, samtang inyo ning sundan sa hilom. Sa akong kasing-kasing, ginatipigan ko ang imong mga pulong, aron dili ako makasala batok kanimo. Salmo 119, 105. 105. Same chapter lang. Pero verse 105. Ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil, ug kahayag sa akong alagianan. I would like to bring the message of the Lord ning taknaan sa kabuntagon dapit sa iyo nga kautuhon. His word, our guidance. Iyang pulong atong giya. Tanan ming og amen. Let's pray for the word of God. Lord, we thank you so much for your goodness. Sugod pa man sa among devotional, Lord, hangtod sa among praise and worship. We enjoy your presence moving in the midst of us, God. Ug bining mga taknaag, Ginoo, panahon nga ron para sa pagpatalinghog sa imong mga pulong. Tagai kami kasing-kasing nga manggidawaton sa imong mga pulong. Lord, bless your servant, God. Wala ko'y mahimo sa akong kaugalingon kung wala ka, Ginoo. Bisan pa man ang tanang partisipante ni imong buluhaton, ikaw magapanalangin. Itago kami likod sa imong kahimayaan. Ang tanang dungog himaya kanimo lamang sa imong gamhanang pangalang Hesukristo nga nasaritnon. Amen. O amen. Let's clap our hands unto God. Kanang kusog pagpalakpak alang sa atong buhi nga Dios. Oh Jesus. Makahimo na mo sa pagpanglingkod, mga igsoon ko. According to John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong mao ang Dios, ug Dios ang pulong. Sukad pa man sa unang panahon, gigiyahan na sa Dios ang tao, pinaagi sa iyang mga pulong. Ito namin, praise the Lord. Mao nang ingon nga tao, ingon nga nangalagad ta diha sa atong buhi nga Dios, usa kini sa pinaka-importante nga bahin sa atong pagpangalagad, ang pulong sa atong buhi nga Dios. Kay ingon nga ang pagkaon importante alang sa imong lawas para na kay kusog, mauman usab ang pulong sa Dios. Importante na kay pagkaon na sa atong kalag aron makabatuntag espirituhanong kusog. Kabalo ba mo nga nung dunay mga Kristohanon dugay na sa pagpangalagad, pero immature gihapon, wala gihapon ni tubo. Wala nakakaon og tarong o wala nikaon og tarong sa pulong sa Dios. Tanawa ang bata nga gamay. Sugod pa man sa iyang pagkatao, ang iyang gikaon, ang iyang source of food, gatas. Whether it is breast milk or formula milk. Pero sa dihang ning dako, ning topo siya, di na siya makontinto kung gatas na lang. Ang namin og amen. Mukaon na sab mo abot ang panahon nga mukaon na sab siya og mga pagkaon nga gahi, sulid nga mga pagkaon. Pagkanang bugas, kamuti kuno ingon ni Uncle Liboy, isda, gulay, ug uban pang mga pagkaon nga lagutmon. Kay kung magpairmi ra ka gatas, kulang ug dili ka motubo nga normal. Ang tanan ming og amen. Ang tanan ming praise the Lord. Mao nang sa pagpangalagad nato sa atong buhi nga Dios, klase-klase nga pagkaon sa pulong sa Ginoo
ang atong madawat. Maybe sa una bago pa kang nangalagad, mga pulong pagdasig pa, mga pulong paghapuha pa ang imong gina-intake. Pero magkadugay na ka sa pagpangalagad, dili pwedeng pagdasig na lang pirmi, dili pwedeng paghapuhap na lang pirmi. Usahay pakanunta sa Ginoo mga pagkaon, gahi, sakit. Namin praise the Lord. Kaya ang pulong sa Dios gituga alang sa katawhan para sa unsa? Pagtudlo, pagbadlong, pagtulid. Namin amen. Usahay sakit ang pulong sa atong buhi nga Dios, pero mauni atong gikinahanglan. Gusto sa Ginoo nga pasakitan ka sa iyang pulong, dili para mawala ka sa pagpangalagad, kundi para motubo ka diha sa espirituhanon nga bahin. Bata bitaw. Di man mudako nga dili makaagig mga pagdagma, dili maka sinatig bunal. Kay kung bata nga dili nimo bunalan, dili nimo pantunon, dili nimo disiplinahon, mudako na siya mga igsoon ko nga naay matod pa na iyang kaugalingon nga gusto nga matuman. Tanaming og amen. Maunang sa diha nga ang Dios naghimog balaod alang sa iyang katawhang Israelita, iyang pulong nahimo niyang giya niini. Dunay pulong sa Ginoo, gipaabot niya sa iyang katawhan. Unsa ra ganito, gitapik na sa Sunday School. Tablet, nakabutang dito ang 10 Commandments. Word of God ang nakabutang dito. Dili ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ko. Tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron magahataas ang imong mga adlaw. Dili ka magpatay, dili ka magpanapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isigkataw. Kining tanan pulong sa Dios nga nahimo nilang giya sa adlaw-adlaw nilang pagkinabuhi. Mabitaw ingon si Haring David, ang imong mga pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kay tisingig lakaw panahon sa gagabion nga wala kay suga, ngit-ngit magsukarap ka, magkarap-karap ka mga igsoon ko, uli ka makabalo, basig na ay malalang pitin, malalang mananap na sa imong dalan, imong matamakan, mapaakan ka. Diyan ni mo ma-appreciate unsa ka importante nga naa kay iwag ug suga sa imong dalan. Si maparihas mo ni David, nitabok sa suba. Sa mga bato. David ba nga diha? Kay way suga. Unya medyo nakainom. Di para masiguro sa siyang giagian. Yan na lang gihikap-hikap. Yung bato, lakangan niya. Kay kung maglakaw ka nga dili nimo hikapon, tan-aw unsay nasa unahan, susiyon unsay nasa unahan, impas delikado. So ingon ana ka importante nga kung maglakaw ka panahon sa kagabion, naakay iwag, naakay giya. Ang tanaming og amen. Mao nang sa atong pagpangalagad, ingon nga Kristohanon, ang giya nato sa atong paglakaw, niining mangit-ngit og madanlog nga kalibutan, pulong sa Ginoo. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Manang never underestimate the power of the Word of God. Kay dili ta motupo sa pagpangalagad kung walay pulong sa Dios nga naghiya kanato. Dili ta makaabot sa atong destinasyon karon ug sa unahan pa kung walay pulong sa Dios nga mahimo nato ang giya. Kung palakpakan ang atong buhi nga Dios. Sa mga desisyon nato sa kinabuhi,
it is the Word of God that give us guidance. Klaro nga giya. Sa atong mga pangandoy, it is the Word of God that give us guidance. Tanan mi og amen. Kay kung di ta magiyahan sa pulong sa Ginoo, kay kung walay Dios magtultol sa atong dalan, asa ta moagi, kay kung walay pulong sa Dios magpahinomdom sa atong mga desisyon sa kinabuhi, basig mahisalaag ta, mahiadto ta sa kalautan. Simple lang ang kondisyon sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Kung maminaw ka sa iyang mga pulong, kasiguruhan imong mabatunan. Nanaming og amen. Proverbs chapter 1 verse 33. Panbisan kinsa nga mamati kanako, magapuyo sa kasiguruhan, ug magamalinahon nga walay kahadlok sa dautan. Nanaming og amen. Tanawin mo ang balita karon sa TV, sa social media, sa radyo. Nagka-worse na ang atong panahon karon. Diba? Amahan, kaugalingon nga amahan, mipatay sa iyang kaugalingong anak. 7 anyos, gipatay, gibagdak, katulo. Naghubo, pagyud tanan. So makita ni mo, wala sa tarong nga pangisip tong tawhan na. Nga naman, nadaot sa droga. Maraming og amen. Tanaw ni mo ang mga balita karon. Hadlok na kaayo mga igsoon ko. Dunay mga panghitabo. Natog pa nila, 5 na lang daw katuig ang paabuton. Ining kalibutan, totally damaged na. Pag matunaw ang tanang iceberg sa North Pole, ang South Pole area, dako nga bahin sa Pilipinas, malunupan sa tubig sa dagat. Na dito pakita, Surigao, Davao, Manila, Cagayan, Butuan. Kay padayon nga matud pa ang climate change. Padayon nga ang kainit sa kalibutan nagkataas. Every year ang temperature nagkataas. Mamdaw ni mo mabantayan, kung imong mabantayan, alas 7 pa lang o bag-o pa lang misubang ang adlaw, sakit na ang init. Alas 3 na hap, alas 4 na. Pero pag mainitan ka, sakit man. Mamaak pa man gihapon. Ang tanan, mga praise the Lord. Kana tungod kay ang atong kalibutan, nagkadugay, nagkadaot. Di lang kay ang kalibutan nagkadaot, ang mga tao nagkadaotan. Ang tanan, mga praise the Lord. Maunang magbantay ta sa atong mga tinguha, magbantay ta sa atong mga pangandoy, kay usahay, mauni magtuklod sa tao para mahimong daotan. Kanang mga tao nga nangandoy yung mahimong dato, mas pilion na lang nilang mahimong daot para mahimo silang dato. Wordplay. Namin praise the Lord. Alang ka nato, mga igsoon ko. Mas pilio nato ang maminaw, mamati sa pulong sa atong buhi nga Dios. Kay bisan pag dunamay, bisan pag wala na'y kasiguruhan, ang pagpuyo dinhi sa kalibutan, bisag dunay hulga sa kadautan, niining sumusunod nga henerasyon, apan ang pulong sa Ginoo nagpasali ka nato, kung mamati lamang ta diha kaniya, magpuyo kita sa kasiguruhan.
apan sa mga dili maminaw, paminaw mo sa mga dili maminaw. Proverbs chapter 1 verse 25. Malihog ko. Proverbio kapitulo 1 versikulo 25. Mao ni ang kondisyon sa Ginoo. Unsa iyang kondisyon sa mga maminaw sa iyang pulong, magpuyo sa kasiguruhan ug walay kahadlok sa kadaotan. Pero sa mga dili maminaw, basaha, tanawa. Apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga tambag, ug dili buot, mubuot sa akong pagbadlong. Verse 26. Unsa? Verse 25 sa. Unsa? Gisalikway ninyo ang tanan ko nga tambag, ug dili mubuot sa akong pagbadlong. Mauning mga tao, walay panahon sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Pwede sab mauning mga tawhana nga naa na sa iglesia, pero sa dihang gibadlong sila sa pulong sa Ginoo, they decline. Wala sila na minaw sa badlong sa pulong sa Dios. Unsay mahitabo? Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Ang tanan mi praise the Lord. Tungod kay wala ta naminaw, tungod kay wala ka naminaw sa pulong sa Ginoo, panahon nga mahadlok ka, panahon nga moabot ang imong adlaw sa pagkaalaot, panahon nga moabot ang imong kahadlok sa kinabuhi. Ingon ang Biblia, igo na lang siyang mukatawa o igo na lang siyang mutamay. Kanimo nga wala naminaw. Verse 27. Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo. Ug moabot ang inyong pagkaalaot sama sa usa ka alimpulos. Sa diha nga ang kasakit ug kaguol mudangat kaninyo. Unsay ingon sa verse 28, unya sila magasangpit kanako, pero wala nay mutubag. Tanan mi praise the Lord. Monang church, samtang ang Dios dili pa halayo kanato. Samtang ang pulong sa Ginoo, padayon pang nagpahinumdum, padayon pang nagtudlo, nagbadlong kanato. Let's embrace it. Kung dunay pagbadlong sa pulong sa Ginoo, dawatan ni paghinulsol, balik sa Ginoo. Kay nga naman, ayaw paabuta, nga moabot ang panahon, wala na Dios nga makadungog sa imong mga pagtuaw. Andanan mi ngo praise the Lord. Mabitahong nangalagad ta sa Ginoo, mabitahong musimba kita sa Dios, bisag unsaon pag-discourage sa yawa, bisag unsaon panimog, bisag unsaon pasayawa og kanang bali o maghatag og pagsulay, problema, kapug-aton, pero maningkamot gyapon ta nga moadto sa simbahan nga naman. Dili ta gusto nga mudangat ni nga panahon kanato igsuon ko. Sila magapangita nga masingkamuton kanako. Apan sila dili makakaplag kanako. Verse 29. Tungod kay ilang gidumtan ang kinaadman ug wala magpili sa pagkahadlok kang Jehovah. Namin praise the Lord. Sila wala mubuot sa akong tambag. Verse 30. Sila nagtamay sa tanan kong nga pagbadlo. Mga tao karon imong balihan, sultian sa pulong sa Ginoo.
Layo pa ka magdalag Biblia, tamayo na ka. Nahanapod ning pastor. Pag manuktok, ayo, pwede mag-share mi sa pulong sa Ginoo. Wala mi panahon na. Busy mi maglaba ko. Namin og amen. Karon, dili na lisod maminaw pulong sa Ginoo. Facebook pa lang daan. Di pa mahuman og live ang isa ka pastor. Igo pa mahuman mag-live ang isa ka pastor na napoy magsugod og live. Magwali sa pulong sa Ginoo. Pero kung tanaw nimo unsa ang trending, unsa ang daghang views katong mga binuang, katong mga sexy sayaw-sayaw sa TikTok. Tuktik. Mao pa na trending. Mao pa daghang views. Pero ang wali, ang Word of God, ang bersikulo, walay mutagad, walay magbali-bali. Man. Pero ingon ng Biblia, ingon sa Joel man siguro na, muabot ang kagutom. Amos. Kagutom dili sa tinapay, dili sa pagkaon nga literal, kundi kagutom sa pulong sa Dios. Kay wala na'y magwali din Wala na'y mag-evangelize. Wala na'y magsuroy-suroy para magmantala sa pulong sa Ginoo. Moabot ang panahon nga katong mga butanga, pangitao na po sa tao. Pero sahay kita karon, we're just taking advantage. Balik-balik ang wali. Balik-balik ang naong sa nagwali. Katugon man ko, inigmaminaw ko gwali, ang butbod. Tungod ba kay ingon, ang pulong sa Ginoo makahatag nato og peace of mind. Mao nang inigmaminaw ka og gwali, lami itulog. Kay naa kay peace of mind. Itaw, matod pa ni Popohuan sa bayugan. Ganahan man ko musimba. Kaya kung musimba ko, makatuog ko. Kaya kung dili ako sa balay, di ko katuog, bisag saog piyong. Pero magsugod na ganig, basa si pastor sa bersikulo, magwali. Manguyab na dahil ka. Ang uban atik-atik rag. Tanahan mo, praise the Lord. Pero ang huna-huna, wa na. Tuhog na. Dalaming og amen. Munang pag-ingon ni pastor, kita man ni pastor nga pungot siya atong membro kay sige ra katog. Panahon nga magwalis siya matug yun. Naapag yun sa likod. Munang kamo nga naa sa likod ay gyud mo tugtog. Walis si pastor anak. Nawan bitay na diri. Man kamata, bitay na. Amen. Pastor, karon lang ka. Bitkon ta kang membruha ka. Wali na si pastor, kita na tulog na yun. Ingon dayon si pastor. Ang tanang, anak sayawa mo tindog. Ang nadunggan atong nagtugtog kay ang tindog raman. Tindog siya. Siya ray ni tindog. Nang lingi tanan niyang kauban. Ko diya kay anak sayawa ang gipaingon. Namutindog. Anak dayon tong membro nga nakatog. Kita raduhan ni tindog, pastor. Kurbida damay gihapon si pastor. Kita raduha anak sayawa, pastor. Wa gihapon kabaho si pastor. Ang namin, praise the Lord. Sahay, i-take advantage lang nato ni mga igsoon ko. Amen. Pero wa ta kabalo, mauni mga butang nga dili kabayran og salapi. Kinimpulong sa Ginoo, maabit ang importante nga mutambong tag mga buluhaton kay dito na ay panalangin nga atong madawat nga dili kabayran og salapi.
Excited ta sa Word of God. Unsa kaha karon ang mensahe sa pulong sa Ginoo. Mga young people na hinumduman ninyo unsa ang mensahe sa pulong sa Ginoo nga inyong nadunggan dito sa youth camp. Masindagway ra ni sister ang nagbalik-balik sa imong una-una. Tanan mo, praise the Lord. Ang mga lecture, nakatuhog ba mong tarong adto? O dili lang kayo natuhog nato, dili lang kayo atong nadunggan, kundi i-apply nato sa atong kinabuhi. Nga naman, diha nga pamaagi, mo-grow ka spiritually. Pero matagpulong gani, nga imong madunggan nga murag igo ka, imong ipersonal, personal manis pastor. Ako may giiguan ni ba? Mo nang i-reject nimo. Di nimo i-apply. Di gyud ka motubo. Nanami mo, praise the Lord. Pero ingon pa din sa Biblia, wali ni Pablo, kung makadungog gani mog sakit nga pulong, ingon pa niya, sa iyang ingon, harden not your heart. Ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Mo na'y panahon nga mamalandong ka, bitaw sayop man ko. Kay ang pulong sa Ginoo bisag kanus wala gyud na nahimong sayop. Usahay atong ipagkasayop ang pulong sa Ginoo para mahimo tang righteous. Tanan mi praise the Lord. Usay gusto nimo ang word of God ang mag-adjust sa ato No. Kita ang nanginahanglan sa Dios, mao nang kita ang mag-adjust. Kung naa kay gusto bag-ohon, ipabag-o na sa Dios. Kung naay gusto tangtangon, ipatangtang na sa Ginoo. Lord, dili ko gusto nga magpadayon ko niini nga klase nga kinabuhi. Tanan mi nga praise the Lord. Mao nang dawato nato ang pulong sa Ginoo. Kay nga naman hadlok kung mingon ang Ginoo, dili na ka makakaplag na ako. Sila wala mubuot sa akong tambag, verse 30. Sila nagtamay sa tanan ko nga pagbadlong. 31. Busa sila magakaon sa bunga sa ilang kaugalingong dalan. Nanaming amen. Ganong dunay mga tao, mga igsoong ko, di makalahutay sa pagpangalagad. Tungod kay nagsubay sila sa ilang kaugalingong dalan. Pero unsay mahitabo, mukhaong kasabunga sa imong kaugalingong dalan. Whatever say tawag, consequence. Unsa man ang consequence nimo diha pagsubay ana nga dalan. Unsa man nga consequence ang naana, ikaw walay lain ang magsapil. Kandanan, mingog amen. Mabit ang pagmingon ang nanay, nak, tatay, nak, ayaw sa kakay, mahagbong ka. Ingon ang tatay, maghimo tagbalay, dos andanos. Ingon po ang anak, musaka ko tay ha, ayaw lagi sa kakay, mahagbong ka. Musaka lagi ko tay, ayaw lagi, matagak kagahi kag-o. Pero wa pa to sila naghimog balay, nagplano pa lang. Musaka lagi ko tay, kay ganahan ko magsaka-saka, ayaw lagi kahi kag-ulo, ha? Bunalan. Wa pa nakahimog balay, na bunalan na, kay gusto mo saka. Kabalo ang tatay, nga kung musaka ka na ay tendency nga makabuhi ka, mataga ka, mapiang ka. Pero kung musakag yung kag dili ka maminaw sa iyang tambag, matagak yung ka kung masipyat ka. Andanan mo, praise the Lord. Mao nagingon sa verse 31, busa sila magakaon sa bunga sa ilang kaugalingong dalan ug mga busog sa ilang kaugalingong mga lalang. Kay ang pagkasukihan sa mga taong walay pagtagad, mupatay kanila, verse 32, ug ang mapasagarong pagpatuyang sa mga buang harsh words, mulaglag kanila.
Aming praise the Lord. Ang hinungdan nga nung naata dinhi karon kay gusto tang magpatalinghog sa pulong sa atong buhi nga Dios. Gusto tang magpatudlo sa pulong sa atong buhi nga Dios. Manang kung naay time nga gitudluan ka, i-correct ka, please, magpakorekta. Please, magpatudlo ta. Kay para na sa atong kaugalingong kaayuhan. Amen. His words, it is our guidance. Munang ingon si Haring David, mauni ang lamparahan, mauni ang suga sa matagdalan nga atong gilaktan. Maunang magkapandol-pandol tas atong kinabuhi. Kay wala nato gitugutan nga ang pulong sa Ginoo may mahimo natong suga, giya sa dalan nga atong gilaktan. Tanan mingog amen. Nawa ang mga Israelites. It's very simple. Simple ra ang instruction sa Ginoo. Pagpaulan niya og mana, ingon ang Ginoo, magkuha ra mo og para ra karong adlaw. Kaning bag-o pa ka makatilaw pagkaon, tagawan pa ka. Pagtilaw mo, lami man. Kuha ka daghan. Pero ang instruction, kuha lang ka para iguan ng adlaw. Katunguban nga, ay lami, aman ani ba? Utang nila silang mga sudlanan, mga tapirwir, katong mga ice cream nga wa na isuod, di pang butangan. Kaingon kag ice cream, magandang. Pagkandos mo, uwil man di ay nga ning gahi. Pangbutangan nila, tago! Kaon na yung silang ilahan. Pagkaugma, ilang giabrihan tong ilang gipang taguan. Kung sa'yo nahitabo, gipang ulod. Ah! Mga tapirwit nila na puno sa ulod. Ilang mga basiyo sa ice cream na mga ulod na dito. Wala na minaw sa instruction. Anong mahadlok, mga kaon si kaon ni mo ugma, pagkaugma, magpaulan naman po duglain ng Diyos ugmana. It is a simple reminder to us nga kayang suportahan, kayang suplagaron sa Diyos ang panginahanglan nato adlaw-adlaw sa ato kinabuhi. Basta magpatalinghog lang ta sa iyang pulong. Maminaw ta sa iyang instruction. Mo nang iyang giingon sa versikulo 25 ba to? 33. Bisan kinsa nga mamati kanako, magapuyo sa kasiguruha. Pagbuto bitaw sa pandemic, lockdown, daghan man gyud atong panahon na nagutom gyud nangapas mo, walay pagkaon, walay trabaho. Pero kumusta? Ikaw nga nagmatinud-anon, ikaw nga nahimong nagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Gipasagdan ba ka sa Dios? Panahon naman gani hinuon sa pandemic na nagko ang atong lawas. Nanalming og amen. Panahon sa pandemic na improve ang atong simbahan. Kana pagpamatuod nga walay sirkumstansya, walay pandemic, walay kalamidad ang makahimo pagpugong sa Ginoo para ibobo niya ang panalangin kanato. All we have to do is to hear and listen from His Word. Simple. Mura na iyang instruction. Patalinghog ka. Pamati, paminaw. Amen. Pero sa hindi yun. Musunod. Muatog yun as imong kaugalingon nga gusto. Tanahan mi og amen. Kana tungod kay naapay garbo nga nagpabilin sa imong kasing-kasing. Pero kung ato ning isubmitar diha sa Ginoo. Tanawa si Moses. Last before ta mag-end. Tanawa si Moses. Unsa instruction sa iya sa Ginoo Moses? Istoryaha ang bato. Ing na bato. Pagawas na dihag tubig.
Kay human nimo istoryahon Moses, mubuhagay ang tubig. Mao ta instruction sa Ginoo. Pero unsay gihimo ni Moses? Tungod sa iyang kasuko kay grabe na kabagulbulan ng mga Israelita. Moses, tubig! Uhaw na kayo, Moses, tubig! Halo, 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 halo. Yalingugugan na si Moses sa mukha ng mga tawhana. Oy, bato, pagawas ng tubig! Gibunala niya. Buhagay ang tubig gikan sa bato. Pero nasuko ang Dios kang Moses. Kung sa ingon sa Ginoo kang Moses, tungod kay wa ka nagpatalinghog sa akong instruction, dili ka makasulod sa yuta nga saad. Ingon anak, ka-importante ang pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Tanan, hingo, praise the Lord. Usaya ato raning i-disregard nga imo-imo raman na nga naarama kay kasuko nako mao nang imo kong giigo. Makitaan sa Dios ang imong needs. Tanan mo, praise the Lord. Ang trabaho sa pastor dili agent nga magsunod-sunod. Uy, namuwang karon. Timahan nato ni karon Dominggo sa pula sa puti. Paghapon ka ni undag buwang, hadi ra ba kamuhatag tayo sa imong daog? Tanan mo, praise the Lord. Biradahan na ibuwang. Ni pastor ang sunod-sunod, regulin ako. Pulong sa Ginoo. Nakita niya ang atong mga panginahanglanon. Nakita niya asa ka nga side, kinahanglan dukdukon para matulid ka. Amen. Dili sa tanang panahon ang pulong sa Ginoo tamis nga murag dugos. Pero ang pulong sa Ginoo sama po ni sa martilyo nga kung hiwi na ka, kinahanglan kang dukdukon para matulid ka. Kay dili gusto sa Ginoo malaot ang atong kinabuhi. Kay dili gusto sa Ginoo mahitumpawag ta sa kalautan. Mo nang buhaton tanan sa Dios, mabalik lang ka sa saktong nga dalan. Ang tanan mi praise the Lord. Mo nang sa atong kinabuhi, sa atong pagpangalagad, wala ang pinaka-safety. Ato ba sa kanta ganiya sa mga young generation, junior youth, safe. Wala ang pinaka-safe nga kinabuhi kung tugutan nimo ang iyang pulong, himuon nimo nga iwag sa imong dalan. Na kay desisyon nga naglibog ka kung imo ba nang buhaton, magpaiwag. Tuguti nga ang pulong sa Ginoo, mahimo nimo nga iwag. Kung gusto ba nga ang Dios mo padayon ka, tuguti nga ang iyang pulong, mahimo nimo nga iwag. Bininyo nganong dunay mga batanon nga sa dihang wala pa na minyo. Faithful, pero sa dihang naminyo na. Nawala sa pagpangalaga. May matod pa sa panultihon sa Facebook. Simula nung kinilig, hindi na nakinig. Tinuod bang siya? Doon ay mga Kristohan, doon ay mga young people, sa dihang na in love sila, di na maminaw. Literal nga, di na maminaw. Sige na lag, chat-chat. Babe, napasok ko sa rice cooker. Reply dahil ang laki, ikaw rice cooker ka ha? Oh, nagikulatan na akong rice cooker. Salamat, babe. Love you ko nimo. Bleh! Paminaw ko, ale! Ayaw sigsat-sat, diha. Men, siya muna, bago siya. Tanami, praise the Lord. Lecture na sa among last youth conference. Siya muna, bago siya. Makinig muna sa Diyos bago ka kiligin. Sa dihang gikilig na, wala din na maminaw. Sugoon sa ginikanan. Pagbalit itong ginamos.
Nadi ko. Ginamos, mawaw man tana. Lakaw kas kalsada bit-bit ginamos. Naka-long dress. Ayun ang ginamos mo. Tanan mo, praise the Lord. Pastilan. Mga batan o karon. Mabitang Pastor Oscar, tudlo siya, the youth of this generation man to, no? Sa una, yung gikumpara, panahon nila, walay cellphone, walay gadget. Kung duwa agad na physical. Lutang. No, batikubre, ayok-ayok. Pero karon na diha na lang sa balay. Wa na pasingot. Gato, sa una katong duwa, tay gira-gira lutang, batikubre, pagsugoon sa nanay. Dali, dire, kay magpalit kag itlog. O, time purse. Time freeze mo na. Time freeze! Ay sa. So, bago nanay. Oh. Pero karon, di man mo na ma-post ng online games. Ang email, di man mo na mabiyaan. Magsikira yung unya na, humunon ra na hapit na. Pero bago pa pagsugod. Ito namin amen. Maunay, nakalabad, nakalisod karon. Ito namin, praise the Lord. Walay dautan. Dili dautan ng mga butanga, basta ikaw ang mukontrol, ana. Pero kung ikaw na gani ang makontrol, anang imong duwa, maunanay dautan. Ito namin, praise the Lord. Adisir ka magsugod og duha, siguro ang humana tanan nimong trabaho. Humana na ka nag-Bible reading. Humana ka nag-ampo. Praise the Lord. Pero gwa pa na apay mga daghang sugo, pero naanak kang, dire! Gusto pa kayo tingog, abot silingan. Nanami mo, praise the Lord. Recreation. Dili man ta mo bawal na for recreation papawala sa stress. Pero kung sige nimo duwa ma-stress ng imong ginikanan nimo. Dili na blessing. Ang tanami ng dili na blessing. Mo nang maminaw ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ang tanami o praise the Lord. Ang tanami o praise the Lord. Amen. Ang importante ani na atay pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Ang importante ani kaysa dihang maminaw ka, magpatalinghog ka sa pulong sa Ginoo. Makita sa mga tao, blessing ang imong kinabuhi sa ilaha. Imposible nga di ka mutubo sa pagpangalagad kung di ka maminaw sa pulong sa Ginoo. Di nimo ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kung imong ikinabuhi ang pulong sa Ginoo, imposible nga di ka motubo. Kanang sa literal nga wa ni tubo, maong wa na sila ni tubo, na ay sakit. Abnormal ang ilang situation. Diba na kanang mga midget nga mga tao. Nga ang tubo dili paana. Gagmay rag height. Kanang mga midget ba? Mga gagmay ug kuan diri. Dili sa pag-discriminate ato lang example ang ilaha estado. Kay naa nay diferensya sa ilaha. Inguna na po na kung ang imong spiritual life diferensyado na mo nang di na tamutubo sa pagpangalagad. Tanan mi praise the Lord. Mo nang naata dinhi karon wala nagpasabot nga naata dinhi mga perpekto na ta. Nagpasabot nga naata dinhi kay doon na tay mga diferensya o gusto nato ni ipasusi, ipaayo sa Dios, ipatudlo sa Ginoo, ipatulid sa Ginoo ang atong mga kinabuhi. Mao nang niata ning taknaa karon. Manindog tang tanaan. Ug ang atong buhaton karon magbutang tag willingness sa atong kasing-kasing Lord.
I'm willing to receive your words. Tuguting tagaan ko ni mong willingness sa pagdawat sa imong pulong. Si King David, kabalo ba mo unsang iyang gibuhat? When Prophet Nathan rebuked him, thou art that man, King David. Ikaw tong tawhana, angay kang patyon. Kabalo ba mo unsang iyang response? Gipokpok niya ang iyang dugan. Accepting all his mistake. Hingon siya, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Usay ang response sa tao kung ma-rebuke siya sa word of God. Mo-reject siya. Usay manghinaw pamanggani na adili na ako, ang ako ng katapad. Igo ramang ko ni ana. Pero kung mo-accept ka sa imong kaugalingon nga napakyas ka, ug willing kang magpa-change diha sa Ginoo. Matod pa sa example sa potter's hand. Diba? Sa Jeremiah. Santang iniato si Jeremiah sa balay sa magkukulon. Dunay time nga ang lapok, ang kulon, mabuak, maliki. Pero utruho na sa nighulma sa magkukulon. We're not yet perfect. We're just going into perfection. Kabalo ba mo unsa ang number 1 nga mapahingpit nato sa pagpangalagad? Pulong sa Ginoo. Nganong nakadawat kag Holy Ghost? Because you hear the word of God. Nganong naa kay pagtuo karon? Faith cometh by hearing, hearing from the word of God. Tanan mi praise the Lord. That's the reason why dili nato pwedeng i-disregard ang pulong sa Ginoo. Laay manggod, pastor. Boring manggod ang magwali. No. Himo ang imong kasing-kasing excited. As the deer panted by the water, so my soul long after you. Murag usa nga uhaw, gusto na mo inom sa tubig, ingon ana usabon ta nga atong kasing-kasing nga gusto na mo dawat sa pulong sa Ginoo. Lord, I want to hear your words. I want to receive your words. Change me, God. Change. Gusto tagkabaguhan pero dili nato dawato ng pulong sa Dios. Dili nato ikinabuhi ang pulong sa Dios. Hinomdumi, Dios ang pulong. Jesus. Oh! Dili ko mabuhi kung wala ka kanako. Makaguli ang kinabuhi ko kung malayo ako kanimo. Ang imong pulong. Yes, ang imong pulong, Lord. Maoy akong kadato. Maoy akong kadato. Alam ka na kulabang kasatanan, ikaw ang akong katagbawan. Kanimo